Suma sa tunahan, gingon nga fiesta o pangilin, solemnidad sa Pentecostes. Pero ang ay nato sa may bawan, nga kining maong kapistahan, ngalan nga Pentecostes, dili gini sa sinugdanan, Kristiyano nga kapistahan. Kundili, usa kini ka Jewish festivities, no? Fiestahan ni sa mga Hudiyo. Tama nga doon na sila ay mga fiesta, katong gisaulog, gina nila usab, ang gitawag na to Passover meal, no? Ang pagsaylo. Kanya na itabo sa to, nga mao na ang pagtukod pod ni Kristo sa maong Sacramentos, Sagrada Eucharistia, no? Pero nangadto to sila sa Jerusalem kay magsaulog og fiesta nila, kay ila man tong gihandom ang mga kagikan nila, ang mga kaagi silang mga kagikanan. Doon na say nahitabo nga gisaulog sa nila niadtong panahon na gi-integrate nila, gipuno nila ang pagsaulog sa gitawag nila og Feast of the First Fruits, sa unang mga bunga nga ani sa ilang mga tanom, labi na barley. Barley ang ilang gisaulog niadto, no? Muna ang mga to sa sila sa Jerusalem, magdaa sila sa mga halad. Pasalamat sa atong Ginoong Dios. 50 days after human sa pagsaulog sa harvest of the first fruit of barley, ilan na sa ulugon ang pag-ani, pag-harvest na gitawag o trigo na sad. So 50 days after, man ang nahitabo, kay 50 days after man, moadto na sad sila ngadto sa Jerusalem balik, magdana pod sila sa mga abot. Salamat tong Ginoong Dios, tanan gyud nga mga Hudiyo, bisan asa kang nasura, balik ka sa Jerusalem. So man nga daghang kayo ang katawhan dito, unya man nga kining Pentecostes gikan sa pinulungan nga Griego nga pasabot 50 or 50. Man ang gitawag nag Pentecostes. Gi-adapt na nato na. Ato nang gi-adapt, ato nang gisagop aron sa paghandom nato kay diadtong panahon na fiesta nila sa Pentecostes, maman to ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Mana nga sa ato Ginoo na nga pagka Kristiyano na nga pangitabo, bisan ngalan Jewish, pero ang atong gihatag meaning ang atong gisaulog na ang pagkunsad gyud sa Espiritu Santo. Nganong saulugon man kini, no? Ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Siguro mabalik ni sa atong panduman ang nahitabo sa creation. Nagkuha siya o lapok, no? Yang giumol, gihuy pa niya sa Espiritu sa kinabuhi o nabuhi ang tao, ginganlan niya Adan. Ang Diyos Amahan na. Ang Diyos nga na si Jesucristo, doon na sa siya gihimong pag-umol. Ang pag-umol niya, dili kay mga abugba, kundi ang yang giumol, mga tao na. Mga tao nga gitawag nga tinunan, ang ubang gitawag niya apostoles. Giumol niya ang ilang kinaiya. Muna sa 30 ka tuig, gwali siya, nanudlo siya, nagbadlong siya, napakita siya kung siya ngay buhaton, o niya gani, bisan tuod o wa pagyud sila mutuo, sa hingpit gayod, pero ningon siya nga tinuod, di pa mo makadawat karon, di pa mo katuin karon, pero doon ako ipadala unya ninyo, mo'y magtudlo ka ninyo, mo'y ingon ta siya ang magtambag ka ninyo, siya magtudlo ka ninyo, siya muaga ka ninyo, ang akong espiritu.
So itong mga tawhana, ngalan niya mga apostoles, nag-umol. Karon, sa gibasa sa unang pagbasa ron, sa buhat sa mga apostoles, motong itabua, nga kunsaran sa Espiritu Santo, daw gihuypan usab sila sa kinabuhi. Nga mao ang Espiritu Santo, unsa nitabo, ang usa sa mga gasa nga ilan nadawat, nga makaistorya sila sa lain-laing pinulungan, o dili kayo makaistorya sa lain-laing pinulungan, kundi masabtan sila sa mga tao nga nagkalain-lain o pinulungan. Bisag ilang gisulti, ilang kabagalingon nga sinultihan, pero nasabtan sila sa abang mga tao. Mada ang gasa sa Espiritu Santo. Naman nga tungod nito, si Pablo o Pedro nagwali. Nagwali siya, ug daghan kay mga tao nga nanuol kaniya, o mo gani ang sinugdanan sa simbahan. The church was born at that time, tiyaw mo 3,000 kalibo, 3,000 ka mga katawhan ang nahisakop na bunyagan diha sa simbahan. So mangyonta, kantong gipagsaulog las Pentecostes, nga hitabo na noon, mao na to ang birth of the church. Mao na ang pagkahimugso sa simbahan. So di lang ang pagkunsa sa Espiritu Santo, period. Kundi ang pagkahimugso gayud. Sama nga ni adto si Adan gitagaan sa Espiritu kinabuhi. Ang Espiritu gihapon may naghatag og kinabuhi sa pundok sa katawhan nga gitawag nato simbahan. So man nga tungod sa pagagasa sa nadawat nila, makugihon sila, maisugon sila, pagsangyaw, pagwali. Manad to, nagpadayon ang pagpaisakop sa simbahan. Di ba mo na ang atong gihimo sa karon? Sa bunyag, dili raman tubig. Bunyagan ang bata. Gibunyagan ka na sa Espiritu Santo. Sama nga ang bata nga bunyagan, makadawat siya sa gasas kinabuhi sa Espiritu Santo, nahisakop po siya sa gitawag simbahan nga mao ang lawas nga mistiko sa atong Ginoo. Pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Kanang ingon nila nga are you baptized in the Spirit? Marami na kadaghanan sa mga protestante nga charismatic. Nabay charismatic nga dili Katoliko, no? Ibang hagad yun nga wa gyud ta mabunyag Katoliko na ka pero no, were you baptized with the Holy Spirit? Actually kita gibunyagan na ta kay nasakop na ta ni Kristo. Doon na tayo mga grasya, doon na tayo mga gasa nga nadawat sa Espiritu Santo, naisakop kita sa mga simbahan. Sama nga kaniadto gikonsaran sa Espiritu Santo nahimugso ang simbahan. Gani ana galita sa structure sa simbahanan, di unang dawat nato sa maong kinabuhi isip sakop simbahan. Watay buot ana, yes. Pero mahigit unta sad kung mubiya kaning kalibutan sa una higayon ni sudta diha simbahan. Mubiya galita, mubiya sa tata diha sa simbahan. Mo na hinungdan ngano ang mamatay anhi na din misahan sa funeral mass. No? Gawas tingali sa mga extraordinaryo nga mga panghitabo. So mga ingon ta, nabunyagan ka sa simbahan. Muna ini kamatayan nimo di kay sa simbahan. Sa man ang una-una ano? So dili na Katoliko, Protestante na siya. Dili kay nga nagwa man mo ila siya nga nasakop siya sa simbahan nga Katoliko. Pero mo na inatabo ni Kristo. O ang ani sa mga apostoles, gikonsaran sila sa Espiritu Santo, nakadawat sila sa mga gasa. Sama nga kita sa pagbunyag o sa konfirma, gilig-on pagyud ang mga gasa nato sa Espiritu Santo. Mamaganik importante kayo, hindi lamang kay tungod kasululon, magpa-confirma ta. Now, tungod sa Katoliko, kamao ka, manalipod, di ka mahadlok, di ka mauwaw, magpadayag sa imong tinubuan. Muna ang pagkunsa sa Espiritu Santo, diha sa konfirmasyon.
Para na to, murag lang ang konfirma. Muna hinungdan, gawa man lang na to tagda, daghan kay nabiya sa atong tinuhuan. Huyang ang ilang tinuhuan. Huyang ang ilang kaligon sa pagkasakop sa mga simbahan. Di ba yan ni atua? Hinatag ini sa atong Ginoong Dios. So manang adlaw lagi, muning panahon na nga kita magpasalamat sad, no? Sa unahan, first yun nato, nga gisulti, magpasalamat kita sa Dios, kay kita mismo nakadawat sa gasa sa Espiritu Santo, binagsa o katilingbanon. Nakadawat sa kita sama nga kininiya si Kristo. I mean, ang mga apostoles, pinaagi ni Kristo nga iyang saad, gipadad-an ang mga apostoles, pagpunta sa Espiritu Santo, diha sa mga simbahan po, kita nakadawat. Mamataw, ang ngay magpasalamat ta. Sa mga gasa, sa Espiritu Santo, pero ato nang gamiton. Masama paggamit na ito, anak. Sumas kong ingon, sama sa mga apostoles na kinianto, hadlok kaya sila, nanago sila. Kailigit tingalig patyon sila. Pero pag kunsad sa Espiritu, gihuy pa niya ang mga apostoles. Sumapasa akong ibasa, o umanad to, maisugo na sila, nagpadayag silang gituan, o ilang pagtuo, sama nga dito sa siya, no? Sa Jerusalem. Gikunsara sa Espiritu Santo, maisugo na sila, nga mupadayag silang pagtuo, maisugo na sila, manalipos silang pagtuo, o gani, maisugon sila sa pagsangyaw gayon. Abli manggod sila. No? They are open in their hearts. No? Ang ilang kasing-kasing abli sa mga gasa sa Espiritu Santo, mana ang ipangayo sa Dios alang kadato. No? Mana kung sa Espiritu Santo, abli ta. Kaya sige mga come Holy Spirit, na nanuon ni come na noon, di sa noon ta mo open. So, manang importante sa pagpasalamat karon sa Dios. No? Tungod sa gasa sa Espiritu Santo nga naghatag kanato nilang kalig-on. Pasalamat sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak, nga gitagaan tang magpatambag, magtutudlo. So, muna sa mga pagayoon na to, patudlo ta. Muna itong pangayoon itong Ginoong Dios, magpatambag ta, magpagiya ta kung unsay ang ngay buhaton. Gikunsad na ang Espiritu Santo diri kadato ato kining dawaton sa dugang kahinango.